Asa ka nila sa? Noon mo siguro nila. Ayo! Saman, Sir, yung parcel naabot na. boss. Ikaw si Ian Siklot, sir? Ngayon ko ni order. Mo man nga ano? Bulo ko niyo, boss. Silingan na, boss. Ikaw mag-clean siklot ka. Diyan ni, delivery man ka. Mura mong gagawatan, sir. Ikaw, di mo norya ko sa'yo. Mo man nga ano do? So, pila mo na ba? 245. Sulang na, pabuta ko na. Sige, sir. Oh. Boy, sensiyo dira, sir. O, ikaw, day. Muli ka, Oh, sir. sensiyo, sir. Saan mo na? Hindi, ano lang sir. Balik lang mo. Sige, sige. Ini-order ako balik. Sige, sir. Salamat, ha. Sige, sir. Salamat. One day later. Ang sabi. Dandre, ay. Ano po ba ni? Ayo. Oh, Sir, nanapod kay parcel. saan ako po na, boss? Parcel. Clean siklot. Di ba ikaw ang tawag-ari pag sa una? Sakit sa may sige pag-order. Ano ko ni-order, boss? Karong delivery man ra ko boss oy. Karong da, bossing. Bossing, scammer ka? Wow, kabalo kita ni boss. Igo ra ko nag-deliver. Pila man na? 95 bro. Ay, 100 yun. Hindi ko ako sincere ba? Sir, Saan man na, boss? Sige lang ka, tagari ni mo. Huwag kayo sinsig yung permis. Sunod na lang. Gamit. sunod na lang gid. Balik pa mo. Bantay ka, sige. Sige, yes. Salamat na niya. Ah. Sa pinagdaan natin pa. The next day. Di lang yung maayong danaw eh. Ayo. Oo. Sir, yung parcel, nanasad. Saan ako po na, boss? Parcel, boss. Sige lang. Clean siklot lagi. Pila man na? Pwede to, sir. Saan na? Lampara. Mura magagulto na. Dili, ko lang na lang. Naway, gito na. Arrange ko. Dapon ka ni yatag sa bukuan. Wow. 195 bro, boss. 195. Oo. Sige. Lah. Siguro ba ko, ikabayad, boss? Tayo na. Saan mo tani? Oh. Pwede, unya na lang. Gusto niya ka lang. Ano na lang? Hindi lang niya sir. Balik lang mo. Gusto niya ka lang. Unya na lang, sir. Kuhan. Unya lang bayad na rin. Kaso na ka. Ito na, unya lang bayad. Gusto mo ba ito?